mga guys. Oh. Tay, hello tay. Chicken. Sige, paano dito matubulaw? Thank you, love. Videoan ko ka mo, day. Tanto, sinugusugo ka ni Manay. Sinugusugo ni Mama. Nabak daw, nabak daw. Uyag ho, day. Uyag ho. Kung kay Dalaw, Paman. nalok sa mga katsamba. Kanila. Dalaw, uyag ho diyo. Tuna. Bayanan siya yung mama. Ano ka, ate? Day. Ginagawa niyang kaputan. Bati ura naman ada. Guys, sa tabing ilog. Chicken. Ken, ada makan? Inaw dito, guys. Ayan. Ken. Be, maanod ha! Sitoy! Uy, mapasak ka! Balatan mga tao dito. Uy, pagliwan din. Pagdisya mo na. Tawaga day! Be, pakanto be! Naging kikinita man ni chicken. Be, ayaw ikantabot nga, ben may anod! Kadati maglangay! Day, padalaga na nga ito kang bibi. Yan na, iba naman. Anong kumahan? Bulig na yung rago na mga kapitas. Sige, pit na nga. Sige, kasi mama. Yan na, minta kasi. Pagkaon. It's a beautiful day. Sun on my face, feeling okay. Don't let it get away. It's a beautiful day. Feel so proud, screaming out loud. It's a beautiful day.
Motor, ala. Motor. Sus, darah itu, Bi. Nga, guys. Oh. Tay, hello, Tay. Chicken. Video? Kami sa ilog. Ayan. Yun. Hi, Sitoy. Enter mo itong ipagkamat. Oo, terminal na ito. Mamaya ka na. Yun, eh. Yung type, galit mo, galit.